Di na jud ko mukaon. Ah, singutan na nako eh. Hala, Jimmy Shumay. Siomay, siomay mo di ka. Putik ka may murag kaila ko ng bayhana ba? Ah, sige na maligya to. Oh, siomay mo, siomay. Lami ra ba dyan na ilang shumayan ba, pero di lagi ko di ko mukaon, magpaniwang ko. Siomay, siomay mo dati. Ay ka pala kakaon na dahil siomay te. Kami te no. Pak na pak. Pak. Oh, siomay. Hiya! Uy, my favorite customer. Ah, kabalo na ko. Tulo ka siomay ni imo ah. No! Siomay, ah. Kay I love you ah. Ay, mali na mali mali lima day kay I love you so much. Tara, lima ka siomay. Oh, lima ka siomay para sa favorite na akong customer na gwapa. Oh, tara mo. Ay, tampa ang sauce din nakalimtan kay para perfect ba ya? Perfect na baka. Tama sa imo ah. Ah, tara, tara. Grabe ko is kuya, uy, bigaon na. Unsay bigaon nga? I show my love for you. Sige, uy, adto na ko. Amping ah, amping! Di patimpa. Kato maning babae ganina sa mabulo nagjogging-jogging, ano naabot man ni sa Apas IT Park. Kining bayanan ni murag. Atik-atik rinig dagan-dagan ba kay isundan na rin baho sa sumay. Ah, mailan ra na kay muduol man diri ah. Han! Han! Sakto na siguro na yung jogging-jogging. Uy, gigikapuin ako. Di lagi kay ko. Muniwang ko, di ka naman muniwang ko. Jogging na rin. Mulingkod ako dito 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 dito. Di ko rin po nagadagan. Lingkod na dito kaya ako magdagandagan. Kapuin ako. Kuya, sig sunod-sunod na na ba diya? Uy, sige jogging-jogging. So, wala na chance mo niwang ba? Hoy, kuya, papalit ako be. Lima ka siomay og duha ka chicken. Pak. Dali. Dali. Ni mo makaudagan kay imong bilbil na kuan. Grabe ko kaya. Uy, dali iya kay gutom na labong si Jeffrey to dito. Lingkod. Yan na magkasog sumay ha. Sus lami ra baga jud nilang siomay. Kinalamian ma'am kay basahar ko do. Pak na pak. Pak. Sa lutong James Shumay. Oo. Yan na, butangan pa itong Eh, sauce ma'am, butangi, para butangi. perfect kayo. Eat well. Eat well. Oh. Naipuso dira ma'am, naipuso. Ya, di na ko ganag puso. Ya kanira ako fight na. Lami jud ning Jimmy siomay jud bay. Sana all. Lami ah eh. Gusto jud ko ba? Ato na kong Jeffrey. Tawa. Uy, dahil mong bayad! Walang makatapal ko ato ba? Ugaya, pre ba diya? Dali na, dali na. Pagdali kay human ako. Ayaw, asali kita! Basta!